Usa ka establishmento sa Cagayan de Oro City nga nagapamaligya og mga aquarium fish gitulis. Sayron ta kung duna bay natangag ang mga tulisan sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yasrial, armado pagayod ang mga lalaking mitulis sa maong pet shop. Apan, dili kwarta ang ilahang target, kung dili ang isda nga baligya. Kini ang tindahan kung asa nahitabo ang pagpanulis kagahapon sa hapon. Sumala sa PS1 Divisoria Police, bandang alas 5 sa hapon, usa ka lalaki nga naka-face mask ang misulod dinhi nga adunay dala nga armas. May deklara kuno kini og tulis ngadto sa mga trabahante. Apan inay kwarta ang gikuha, ang isda nga golden arowana ang gikuha niini nga mobalor ngadto sa 80,000 pesos. Paspas nga nakaresponde ang kapulisan sa area, apan wala na nila maabti pa ang sospek. Sanglit misakay kini gilayon sa motor nga nagatang sa gawas nga gimanihuan sa iyahang kauban. Sa amo lang taon ni kuan siya because of obsession sa isa ka butang. So iyang gitik ang limit sa ingatong pamaagi kay accordingly sa tag-iya bata pa ron pagpalit niya ni isda 5,000 pa lang. So dugay na ako natunan na kuno ikon siya dili for sale. For your eyes only lang daw. Sigun pa sa tag-iya sa tindahan nga dili na kini ang unang higayon nga nahitabo ang pagpangawat sa iyahang tindahan. Gani karong tuiga lang katulo ka beses na kining nahitabo. Apan mas naalarma na siya karon, busa plano na niya nga magbutang og CCTV isip dugang proteksyon. Kani mga mahilig sa isda, no? Mga kailan nato, mga vendors, no? Kailan man na nato sila tanan na mga tinabangay ta kung kinsa lang pang hilabot ana. Taho, no? Mabiktima ta ba, no? Hinoon, padayong giimbestigahan sa otoridad ang nagpaluyo sa mong insidente. Gani, aduna na sila mga person of interest nga ginasubay. Real, nanawagan sab karon ang otoridad ngadto sa mga nanag-iya og mga patigayon nga mas maayo nga magmontar sila og CCTV og mag-hire og mga gwardya kini aron makatabang sa ilahang seguridad sa ilahang mga establishmento og kinisab aron makatabang sa investigasyon ug galing mabiktima sa mga daotang tawo. Real. Daghang salamat Cyril Chavez.